Bahala ganun ay gipamati o mag-anto sa paglinya, makubra lang ang Social Amelioration Program kung SAP. Di ayo sa kasap beneficiary sa barangay Marigondon sa siyudad sa Lapu-Lapu ang nagbati samtang naglinya. Si Luan Merondina sa report. Usa ka healthy baby boy ang gipanganak sa 32 anyos nga si Grace Cecilio kagahapon sa hapon. Dili COVID ang iyang pangan, kundi siya si Baby Rex. Kini na ang ikatulong anak nila sa iyang bana. Ang iyang pangan man ug dili sa iyang bana ang nalakip sa SAP beneficiaries. Busa nangunay siya sa paglinya kagahapon. Ni ana man ko nga ako lay adto dito kay layo pa man ako ang Judita. Haya niyo siya, sige ikaw lang dito kay ligdi po tingali madawat ang kuan kung siya kay ako ang pangan. Nya ang akong expected date ani kuan man mga 20. Alas 8 pa sa buntag milinya na si Grace. Apan nag-alauna na lang sa hapon, wala pa'y nahitabong cash distribution. Ni uli ko kay murag nabasa naman ako ang kuan purol. Nya nibalik pa jud ko. Nibalik pa jud ko dito mga alauna na guro to nibalik ko dito. So pagbalik ako dito na ni sakit. Ang bayaw na lang niya ang iyang gipamalihog sa pag-claim sa iyang 6,000 pesos. Giangkon sa social worker nga na-assign sa Marigondon Elementary School nga mag-alas 4 na kagahapon sa hapon nasugdan ang pagpangapod-apod sa tag 6,000 pesos ngadto sa mga SAP beneficiaries. Gamay ra ang natagaan pero daghan ang nahabilin pero ang nahabilin nga na naghuwat sa ilang ko dipantagaan na lang og mga numero para karon ng adlaw sila to'y mauna og kanang hatag. Tungod sa kadaghan sa mga SAP beneficiaries, gihunong na nila ang distribution alas 8 kagabi. Nakaschedule unta karong adlaw ang mga SAP beneficiaries kan sa mga apelyido nagsugod sa letter M ngadto sa letter Z. Apan tungod kay alas 4 na kagahapon nakasugod ang distribution, kining mga nanaglinya karon dinhi kadto pa ning wala ma-serve kagahapon kan sa mga apelyido nagsugod sa letter A ngadto na sa letter E. Mukapin sa 3,000 ang mga SAP beneficiaries sa Barangay Marigondon. Hinuon malaumon ang CSWD nga mahuman nila ang cash distribution karong adlaw kaysa yuman silang nakasugod kaganiha. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisda.